Human sila namatian og piniriso gihimo karong adlaw ang subsob nga pagpanglimpyo og disinfection sa Police Station 1 sa Mandawi. Ang ubang mga piniriso gi-check up usab sa doktor. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kaganihang buntag, gipagawas una ang tanan nga mga piniriso sa Mandawi City Police Station 1. Gipahimutang una sila temporaryo sa grounds sa police station. Kinisamtang gilimpyuhan una ang ilang detention cell sa sulod. Gamit ang fire truck sa Mandawi DRRMO, gipabanlasan o gipahawanan una kini. Dungan sa pagpalabay usab sa mga basura sa sulod. Ang mga persons under police custody kon PUPC gipaubo sa medical check-up sa doktor sa City Health, gipangumusta kung dunabay mga gipamati. Gipanghatagan gilayon sila og mga tambal ug vitamins. Ang kalihukan gihimo human may namatay nga pinirisong lalaki ni atong Sabado. Gingong naglisod kini og ginhawa maong gidala sa ospital. Sanitize, pag-disinfect, no, kay atong gilikayan nga rin kung naay mga sakit-sakit na ilang gipamati, dili mo katap nga to sa lain mga kuan sa atong mga PUPC. So mi kanani dako po namong kalipay no, nagisuportahan ta sa LGU. Sa pagkakaroon dunay 65 ka mga piniriso o PUPC sa Station 1. Hilabihan ka congested, itandi sa ideal nga gidaghanon. Wa pa nabalhin ang kadaghanan ngadto sa City Jail kay naghuwat pa sa commitment order sa korte. Consistent man gyud ang Mandawi City Police Office sa ato ang mga operasyon bahin sa illegal drugs o sa illegal gambling. So na mga semana or mga adlaw nga daghan nga to ang mahimong PUPC, tapos ang uban pod ng mga previous na mga aresto wala pa mogawas na mga commitment order, so mag-abot. Samtang plano sa Mandawi Police, himuon nga regular ang ingon ani nga mga kalihukan, lakip na sab sa uban nga mga police stations. Hopefully mga himo ni nato sa uban pod nga mga stations, no, pero depending on the availability na pod sa other government agencies, kay di ba nakisuyo raman pod ta sa ilaha. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.